Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Anino sa kagahapon. May niabli sa sakyanan sa tumangan. And so? Ayaw ka nagtagta. We are too busy aron manghilabot pa ng sakyanan sa tubangan. I like it on top of you. Ginang ayaw na paglihok. Ano ba? Ang sakyanan paghihapon sa tubangan? Ha? Bullshit, Biana, uy. I don't care. Pues, I care. Kay ako ka ng sakyanan ang may niabli. Tingalig kawatan ka na. What? Pahawa. Unsa? Pahawa na diyas akong matubangan. Kinalang manaog ko. What? Isa ingon ana lang ka sayon? Unsa gud ni? Shit. Di siya na nagbalik. Tingalig unsay iyang gikuha sud sa akong sakyanan. Wa. Giunsan mo pagkaibaw. Basta. Iwason ta ni. Kung may nawa man gikan sa imong sakyanan, wa ka na mahimo. So we better continue. Kay may mas makuha pa ka ini. Ay, So tell me, what's your name? Diyos. Buster. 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 Hi, Josh. I'm Suzette. Nakatug na siya sa sofa. O nakailis na siya. Sumauday nga. Way nawa sud sa akong sakyanan. Sa akong pagtanaw kaganiya. Kay si Amy rin kitong miyabli. Nga akong nakita. Shit. Mayin gani kay. Gawas nga tinted ganong sakyanan sa kikauban akong babae kaganina. Ngit-ngit na usab ang bahin sa mong parkingan. Shit. Huwag ko magdahom. Ngayon mo gawas ba siya? Nagkuha tingnan siya sa iyong bag. Kaya nakailis naman siya. Hindi ka gustong matupad ng gusto pakigda. Fine. Okay na ko. Okay na ko. Kaya nakapahungaw na ko. Gikapoy na ko. Gusto na kong mapahoy. Maong diha ka na lang sa imong gigdaan. Anyway, wala masay mahitabo na ito karon. So dili na ko mamugos. Yung magdugta sa pagigda. Ayo! Abay! Si Abay, Joel. Dabi! Yan na siya. Gapit ki kunyala. Tinanan ako atuon si nanay sa kwarto kay tingalig makamatapay noon to si Inday. O muayaw. Sa'yo para ba kayo? Alas 5 pa lang sa buntag. Igo-igo gid nga mohayag na inig sakay na namo ron. Kanawgon na ako sa Bay Joel. Bay! Purma kita. Abinong mo pa kakamata na. Kanina ra. Mugawas magidonta ko pero miabot naman ka. Oh, tara. Tara. Let's go! Mas maayo mga sayo tag-adtor-tur bay. Aron sayo sa tamabot dito sa resort ba? Basi ba na yung pakanon tas tag-iyar itong pamahaw, di ba? Ikaw gid bay. Basi ba na yun? Kayo rag may na yun ha? Pa-impress tag-mayos tag-iya bay.
Kasi ba kuha tayo nila kay makauyon sila sa itong trabaho. Ya, kita mo kuha nga na sila payo ipabuhat sa resort, di ba? Bitaw sa? Basin patuod? Sir Rasa. 520. Oh, uy. 520. Ha? Murag uji. Kung makasakay tada yun, bay. Mga 30 minutos, abot na dito. Kasi iyo pa mo kayo, no? Sayo-sayo pag yun. Sige lang, mas mayo nang nakaingon sila nga interesado gito, bay. Kay misayo kita. Malagi. Og may bawo sa siya nga wa patapay pamahaw kay sa sayo ra ba tagadto dito, di ba? Di ba, bay? Ambot ni mo Uy, eh. sige nanay. Paraw na to, bay. Para! Lahos na noon. Wagid mo hunong na. Puno kayo na. Domingo mo ng tarong, anong puno mo kayong sikinan? Ang uban, ngampiyot na lang. Ay, tutusunan, bay. Dali. Ay, gusto, bay. Nainumdum ko. Pista mo dito sa lungsod ron, bay. Sa itong atuan nga resort. May pista ron ditong dapita, bay. Oh, sayuwas mga tao, ha? Adto po tingali mamahaw ilang pamistahan, bay. Pamahaw, paniutog, panihapon ng libreng kaon dito tingali. Klay, sayo-sayo mo sila. Tawa, bay. Nagmatay ka na di ay. Kasayo ko mong naligo. Gusto kong mapauli sa'yo, Josh. It's still past 5. Later, baby. Let me rest. 30 minutes lang. O mubangon ako. Dili na kinahanglan, Josh. May mong mupahaway ka pa din eh. Ako na lang mapauli sa amo. Ihatod ti ka. Ayaw na, ako na. Dili ko gusto mahasol ka pa. No, you won't. Mag-ilis na ko, ug mobiya na ko. Makahimo ka sa pagbiya na ko din eh. Josh. Come here. Josh. Baby, Kina- come. Mag-ilis na ako. Later. I said, di ba? Tay! Josh! Mahupo ni akong kitapis! That's my intention. Josh! Let me go back to sleep, babe. Duka pa kay ko. Hindi ka po ko. Come. Higda sa kumbukton. Buwan ng imong tapis kay basa. Mapulmonya ka pa hinuunin eh. Josh! Oh, May magon. Munong ka na sa pagreklamo. And just go with the flow. May relasyon na ta. Og magkapilat na ka nakita nga hubo. And so do you. Nakita na sab ko nimong naked. Dili ka na ang iyan pang makonscious. Kay kun, di ta man na buhaton rumputanga. Sooner or later, buhaton pa kihapon. Buhaton pagyapon nato ka na. So just hug me, okay? kidiyat lang. Babe. Unsa naman sab? Unsa ka ng puwangan na as imaliog? O, ako ka na makita kagabi eh. Ngano na ka anak karon? Diin ka man dahi kagabi eh. Ha? Where? Kini? Midjoin ko sa party ni tita kagabi eh. Diyan, migawas ko gikan din eh. We had games. Balikon tamang gani unta ka din eh. Aron, singot mo join ka. Pero, wa lang kitingali bubalibad ka na sab. So, unsa man ka na? Nothing. Wa siya kung masayod ko nganong naana. Basta kay may games. Migamit og usa ka dahon. Pasipitan sa ubang parte sa mong lawas. Gawas lang sa ilukan. And so, gisipitan ako ang dahon sa akong liog. O gumanan to, nangyatol ako. It still itch now. Irritation, maybe. Hey, why?
Don't tell me nga nagduda kang kiss mark ni. Gosh. Unsaon ko man pagbuhat while niya ka uban ako. And besides, ni ako makatog dinhi, dili ba? Dugay kang nabalik. It's because of the party. Wait. Are you jealous? Wa. Kanang tinuod. Wa gani. Di ko ni mo dudahan kung wa ka magsilos. Silosa rin ka? Karon ka. Wadon ko na imong silos nga gibati. Diyos sayaw. Igo na ang pagpaantos ni mo na ako, babe. Wa ko maanad, ma-abstain. Diyos. Aw. Ayaw pagpilin og... oh, shit. I want. Kung dili kay gusto diha sa ibabaw nga bahin sa mga lawas, diri na lang ko sa ubos nga bahin. Kadi, oops. Ipatugod ko. I'm going down. Ow. Stang, kaway. Gaya na itong kasakay ba eh. Sakto gina nga sa iyo tang nanglakaw ba kay kung wa pa na, sus! Basi manasitihan kita kabot dire. Ganyan, size pa kapin. Dali ba? Kay tingog-tingog di. Ay, dito manuro ta. Oh, tanawa ba? Tanawa ang purma. Ang purma sa resort, entrada pa ginanim do ta kay no. Unsar kang suda na ba? Dali. Kanindot din eh. Dali. Ha, tanata ng gajay. Tanata. Chip! May buntag, Chip. Kami tong panday nga gikontrata ni Mrs. Lim nga mo'y mupakyaw sa nipahat. Nga himoon din eh. May mo ba siyang amoy kasulti, Chip? Oh, diba? Ang wabay. Oh. Pawater ni Slabi. Agay, kita sumbong ito. Hindot mo nilibay, no? Umukay nilang bangko eh. Lamig higdaan. Uy, bay. Higda sa Ayaw. Higda. Ayaw, eh. Bahala ka, di lagi. Ayaw, bay. Di lagi. Oh, Ganindot higdaan. Pero di sa kumblingkod ako ba yun? lagi kasabanta. May tag magunahon na ang tag-iyaron. Ay nga, palawson ta sa ilang resort. O sa ilang restaurant ba? Ano mga kauna ta? O ganito ta magpaabot niya? Daya na sige, taglingkod din eh. Ay, sa pagkatong orasan mo pakita na to, no? Para ba tayo kaon? Huwag ka din Let's go. I'm starting. Okay, diyot lang. Basta nahog lang sa akong pag-ukay. Sa akong baga kanina. Nasud mo gito na ako din good sa akong pagikan-gikan sa syudad. Uban sa akong uniform. Unsa ba imong gipangita? Ang ako labakara. Labakara? O gingon anay kay kaworid? Palitan tigdaghan. Og mas mahal pa niya to. Bisa na. Dili ka to ako. Ug may pangan-usap ka tong maong labakara. Your name? Giborda? Dili. Then what's the name? Dave. Dave? So who's Dave? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!